This is my room. Welcome to my room. Uy, turn on the light. Oh. Hindi sa kwarto doon mo. Gani mo, may lubog. So mo ni ang kwarto ni Kalik, guys. Yang kuan siya ga-design ani yang bag dere. Mo ni yang sinina. Siya rin nag-arrange ani mga kabingka. Kay nga naman, kay syempre may kungkol ka. Dapat sila nagyud ang gitudloan aron pud mahan na sila tud madako sila. Kaya nila nga sila na. Oh, sila na gumag panglaba o Kalik siya pa inyong sinina. Kamo ni arrange. Sila na bahala dere. And this is his bed, kani yang window. Okay, next adto ta sa room ni Shafi. Shafi, come here. Hi guys, welcome to my Room. welcome to my room. So this is my room. This is my room. Mo ni ang room ni Shafi. Turn on the light. Di ko tunbas niya nam ni atuloy diri. So mo ni ang humuta ni mong kwarto na. Mo ni ang room ni Shafi, guys. Come here. Pareha na sila og kana tricolor gihapon ilang suga. Pareha rin sila sukod sa kuha ni Kalik, sa room ni Kalik. Patas rin sila and mo ni yang what's this? You open your cabinet. Yung closet. Ako ra pay ga-arrange ani. Kay dokdokon ko mabasa ko gawan. unsa sila nag-arrange ana niya every now and then nag-follow up na ko ngayong kwarto unsa man limpyo ana kay kung hugaw na madukdukan gyud kay dapat limpyo ang palibot aron hapsay ang panghuna-huna ana ba layo sa mga sakit-sakit, layo sa mga malas-malas. Pero bisag nana sila mga room mga kabingka di ni matug sa ilang kwarto. Adto gyapon ako maglubanay sok-sok ang ending ako itarong-tog kay ngano mga dagko na kayo. Mahuwatan ko ibuntag bang mata ni matug eskwelahan kay aron pud ako mapulig tog. Ambot nganong munoksok ni sila pero okay ra pud kayo kay kung managko ni dagag ulitaw. Mauwa na nimo daw lato. Di ba? Atong gias kwarto ng tog na. Di na kay ngano adto na mo tapad sa mga uyab. Maguyab-uyab dili nila ayo sa taon. Tiwa sa eskwela. Basta mag-iyahay mong gago ya ba? Basta manggibit-bit rin. Ilubong gid ako na yung mga uyab. So, bisag mga dagko na mga ilang kwarto pahimutang na kayo. Actually, nagplan ko nga akong i-aircon ang ilang kwarto. Ako ipa-aircon kay aron pud ganahan na sila matog diha. But for now, di sila magtulgan na dito. Ganahan sila nga mutapad nako maglumbanay kung kinsay ganahan makaunag tapad nako. Manood na sila sa ilang room kung mag-ilis. Mag-arrange sila mga gamit ana, but most of the time na sila sa kuang kwarto yung pungad ari sa sigsok-sok nako. Mubalik lang ko guro kanang house tour kung fully na gyud siya. Fully po sa kung humana gyud ba? Fully paid. Mubalik ko na kung fully paid. Utang na yun. Utang di. Ingon ako nga mubalik ko na may house tour ingon si Shopee. Sabi na, mabalik ko house tour ko siya kung fully paid. Actually, daga kay nangutanan ako kung pila ko na ako nagasto, all in all ani ako ang panimalay. Tamang sabot ani ni Kuyating kasi ang panday is 50% iyaha man. So kung mga 300 ni mga 300k plus 50% sa panday, so naani sa mga 450,000 sa kani nga akong panimalay. Actually sa materya sa panday nako is gahapon na jud ko nakahatag sa kuang impas. So kung na ako yung mga ipapuno another bayrana na pod na nako, and sa materialis pod mga pila January nag-start January, February, March, April, May, June, July, August, September, October. 9 months na. Ang balance lang sa materialis is 95k ata mo data ng pagkukaron 20k karong buwan na. So that would be 75k na lang kung balance balad tig-tuig. Muna po na akong panikamot kamas in taon nga maporma in taon kay mapuy-an ako sa mga anak. Og dili na to kalimtan ato agud nang pasalamatan ang mga tao behind the bars. Behind the bars. Mga tao nga mitabang nako para makabuot ko ni ang ako ang pangandoy nga makabalay. Yung ani bisag dili siya ingon nga kanang pangmalakasan jud nga pareha ng ubang vloggers karon nga grabe ilang nga panimalay ana jud kayo. It's because the reason why pod nga light lang sa ako is di pa rin siya jud kayo og price ako mag-concrete jud ko. And nahi po na diha pod kay na ko gibuhat. Ang ako magong prinsipyo mga kabingka, I only provide what I can afford. Dili ko ganahan nga nindot kag balay concrete kad pati nindotag gara jud kayo pang malakasan jud pero ay mong utang tagaliog pod ngana baka nang
Di ko ganahan nga kanang I don't live beyond my means ba kay lisod kaayo mag nya ako ra bentay na ning kamot nya. Ginaonsap lang oro bati. So kay ngani lang simple lang. Okay na kay ko ngani nga simple lang nga panimalay, di ta mabasa, maayo tagtulgan, natay lutuan na, natay CR kanang simple lang ba because liwat nako simple ra bitaw ko pagkatao with a very complicated mind but above all, okay ra jud kayo. So ato aning pasalamatan Ate Tina Miel kay tungod niya na limpyo na ko ako ang papers aning yutaan. Kay dili beta makatukod kung ang yuta gubot. Salamat kay nimo Ate Tina Miel kay baw na ka kung unsa kadako imuhang natabang nako, imong nadalit aron matukod niya ako ang panimalay. Atong pasalamatan Kuya Julius Villanueva Delfin, actually ako aning silingan diha ra tapad na nako. Dako kay siyang tabang nako bahin sa building permit kay di ka kapatukod kung wala kay building permit. Dili na pwede ron nga kanang butangan sa payagdaan niya moy istelaran ni human ana nakamutukod din na siya pwede ron kay inig kanang arion mo taga unsa ni mo ari ninyo taga Kurinti unsa na taga Sibico Coast Guard arion mo sa Coast Guard dili ko na yung building permit kung arion mo diri nya mo na yung pamagi mo nagdako og penalty so mutuman lang kita sa saktong pamagi dili lang ta magminaro ato lang to subayon ang mayong daan aron dita mga saag na pudali. Sige tag minuon lang tani permi kung musubay tas balik ko nga dan. Sumoto siya ato gininggi. Tarong ba pamaagi nga tarong gid ba tinarong proper hygiene. process. So pasalamatan po nato si Merrick na po din siya sa munisipyo nagtrabaho Balamban and siya nag-ano sa kong plano, siya nagtabang nako sa plano aning balaya kay kinahanglan mo na siya for your building permit. And of course, ato ang pasalamatan na ako ang maayo kaayo buutan kaayo nga higala, my very good friend, board member attorney Jimbo Borgonia. Maayo jud kay ni siyang tawag yun. My very good friend yun. Siya ang naganotaryo sa ato ang mga legal papers para ma-okay ning balaya, malimpyo ning yuta. Nakaingon jud ko nga maayo kaning tao si Jimbo Borgonia, attorney Jimbo Borgonia kay many years ago, 2013, bago kong nanganak ni Kalik, 2013-2014, bago kong nanganak ni Kalik. Nangap kay wala gitrabaho ang atong mga kasilingan ng bahin pod. Sumo siya, that is why I have to make a decision para mabuhay na ako akong mga anak. Sumoto, hing-train ko ani og TESDA, Balamban, dressmaking, tailoring, and after nahuman ako akong training, bago ko nanganak ni Kalik, ato buwan pa ni Kalik, nahuman ako, nya pasarasad ko mo to after ato nang-apply ko og MEPSA. Ordinaryo ra ko nga ordinaryo ra jud ko nga tawo. Pobre gud ba? Pobre, in short pobre, lisod nagikao sa kinabuhi, walang-wala as in. So di ko ka pang-apply og trabaho kung wala ko mga requirements and you have to spend money gud ba ya kay. Ang MEPSA lapu-lapo, I have to go there kay mga apply me kay nahuman lagi mig training together with my batchmates. So mo to, kung saan ako pang-apply kung wala ko'y kwarta nga, ikalukat og mga requirements o mga pliti-pliti, kaon dito mo ni mauna. Mao to, nangayo kong tabang aning Jimbo Borgonia. Hiingon ko nga, attorney, dili mi nga naka-close that time ha. Nangayo akong tabang kanang pamasin ba, kayo huwag ito lang maduulan po kay, grabe po ka, pobre sa to ang kahimtang atong time ha, patig ng lisura, ambot nga no, itong hitabuan. Hingon kong Jimbo nga, pwede ko mong kwarta kay ilukat na ko requirements kay manarbaho ko sa MEPSA. Kay kinahanglan ko mo trabaho para mabuhi ako mga anak. And reply na nako si attorney Jimbo, dili kay misuod atong time ma. Wala pa ko ingan, wala pa ko, wala gyud. Wala jud ko. Giinan ko niya nga kanang okay, tagaan ta kag 1,000 og ayo ra Elisi, ako ra nang tabang nimo. Nganang lipay kay ko atong time ma. 1,000 peso that time is very big amount na siya. Tungod ato di jud ko kalimot na karon ako gitong hinumduman basta makita ko niya mo gito mabalik sa akong nahuna nga. Grateful kay ko tungod aning attorney Jimbo. Hantod karon grabe ang pagtabang ni attorney Jimbo nako. Board member Jimbo Borgonia. Salute kay ko nimo attorney. Dako kay kugot ang kabubuton nimo attorney. Shout out diha sa mga ganahan diha nga magpahimo og balay, mga materyales. Pwede kay mo moadto sa Borgonia Enterprises located at Lacdon, Balamban, Cebu. Shout out to you Sir Ronel Borgonia, Konsehal Ronel Borgonia and Madam Agnes Borgonia. Mga buutan kaya na sila mga kabings. And of course, shout out to Consesa Builders located at Poblacion Balamban. Usa po ni sila guys sa supplier sa to ang kuan diri mga materyales. And of course, mga kabingka, daghan kayong naibog ani ako ang couch, ako ang sala set or ako ang sofa. Shout out
JJ Furniture Trading. Mao ni ato ang sponsor aning sofa, guys. Ako rin ning gi-promote sponsorship na ato ang sofa, mga kabingka. Daghan kayong salamat. Sponsor na to sa sofa and the owner, Madam Laxmi. Actually, diri sila atong last April ata to this year 2023. Nakigmeet gyud siya nako kay idol kuno kay Kunia, and sa mga ganahan diha magpabuhat og sofa, cause magpa-customize pwede kay mo contact aning JJ Furniture Trading. And shout out to Mr. John Michael Mendoza. Siya ang staff nga ga-entertain gyud nako and ga-settle ani ako ang gipa-customize nga sala set kaning couch nako. Grabe ka gwapa, guys, and grabe ka lig-on gyud. And of course, shout out ako to Kuya Ating ganina tong Panday. Kontakan na niyo Kuya Ating Panday, guys. So mo ni yang Facebook page. Ting! Oh, ang iyahang kuan po di. Ang iyang helper. Nanghugas naman siya. And si Kuya Labin. Kuya Labin is not here. Kuya Labin is my cousin. Mga kaliwat gyud nako, guys, ang nagatabang nato diri para mamugna niya to ang panimalay diri. And of course, itong pasalamatan ang Shrine Boys. Unsa tawag ato nila Hulyo? Mo ni sila, guys. Ana ko ini-blessing na ko ni pohon. Ang una na kung pakanon katog yung nakatabang diri. Panday ang helper katong mga intaban ako pintal diri sila kung una pakanon. Ang katong mga way kuans kinabuhi utot di ko imbitar ninyo. And of course, pasalamatan nato ako ang mama. Grabing guna in taon. O si Manang Siling, si mga igsuon ni mama kung mga iyaan, Tia Lili, Tia Dosya. Daghan kayo mga hitabang diri, and sa mga tanom ni Tia Lili lang Tia Dosya nilang Manang Siling. Grabe, guys, grabe tibok pamilya tabang gyud ako ani. Ug ako ang mga igsuon, tibuok na kong pamilya for the full and never-ending support all throughout this journey. Namugna na nato karon. Very unbelievable bang nakabuot ni nako, but kung dili po tungod nila di po ni nato makaya tanan. So mo pasalamatan gyud ni nato. Ug ako ang mga Bayot friends, especially my Ngipert family who are always there. Ako i-shout out gyud ni sila kay mo ni tigitik na po, guys, si Arjong, RJ Dagapyoso, Bobord Arjong, Marda Smith Dakay, Imang, Madonna, Johnny Canonigo, and Greggy Borgonia, JB Patinio, who else? Rodel John Batumalaki, Idoy, Sir Dindo Fuentes, Sir Harley Silva, Sir Charles Dumdum. Mga maestro taon ni sila pero mga BI. Byron, saan na si Byron? Founder of DFAM. Asisi Intig, sila Gwyneth, ambot asan ron si Mi, kisa pa Ate Roda, Ngipert family kinsa pa. Nako nalimtan? Si Tibin, Esben, Daklan. Basta whole Ngipert family. Thank you so much, guys, for cheering me up. Katong sa time nga nag-breakdown ko, kamo gitig-gitik in taon nako. You know, dako kay tabang ni ato ang mga friends gud kay mo tig palipay nato kanang dili ta sugnuran ba imbes natas kasakit di gud sila mo sugnod igo na sila mo gitik in taon pakatawa nato nya maulian na pud ta balik laban na pud. Dako kay kog kanang pasalamat ninyong tanan. And of course, kisa pa man ako mga silingan nga pinangga kayo ta daring dapita, one call away ra jud ni ako mga silingan diri, mga buutan kayo wag yung mga labad. And of course, ako ang mga anak, asa to kong mga anak akong shopping ari kaya mo ni gihatag na kog kusog para kanang determinado ko mulihok adlaw-adlaw para makabot pag yun ako ang pangandoy kani ako mga batos, ako ang mga kanang lifetime partners, mao gid sila forever na ko nga mga pinangga mama. Nad mama nanimaho na kambu ang galik. Si Kalik and my ate Shafi. Tungod ani nila, guys, naning kamo jud ko nga maporma ni mong balay. So mo to siya, ako ang kaugalingon, ako pasalamatan akong kaugalingon kay wa jud ko magpadala sa kakapoy, wa ko magpadala sa kahago, sa kagool, laban kung laban balag nagkaguliyang, nagkayamukat atong naong atong panahon. And of course, ang pinakakusgan sa tanan ato ang pasalamatan walay lain kundi ang pinakalabang makagagahom walay kundi ang Ginoo. Lord God, kung dili tungod niya, dili tungod sa iyang grasya, dili tungod sa iyang blessings nako, kung dili tungod sa iyang guidance nako, di gyud ni nako matumang tanan-tanan, di gyud ni nato mabuo ato ang pangandoy, di nato makabot ato ang pangandoy kung dili tungod sa Ginoo, dili tungod sa kahitasan. So magpasalamaton kay ko every night, every day and every night. Always ko nagapasalamat for the good health kay kung dili maayo ato ang health sa pamilya, syempre di ta ka padayon sa kinabuhi. So, pasalamat ito sa Ginoo. Thank you so much, Lord. I love you, Lord. And dinyo po di
kay mga kabingka sa inyong suporta. Kay kung dili tungod ninyo, wa pud ta diri ron. So daw kay mo tabang pud sa akong kinabuhi kay of course tungod pud ninyo nagpadayon gihapon ko, naghihapon ko karon. Uli pa na to kalimtan na to ang mga haters, mga bashers, mga gipangdaot ko kanang maayo kay ko sa natubangan yung talikod nako saksak na ko patalikod. Pasalamat gyapon ko ninyo kay ngano man gi-bless ko pag ayo sa Ginoo tungod sa inyong gibuhat nako. So still doing well in life. I am very okay with my life. Much peaceful than yesterday. So dili na lang tamo patulan kay importante ang grasya makita mo sa siguro kung kinsay grasyahan pag ayo sa Ginoo. Mo na ko naon dili na tamo tubayan kay ambot na nangaunsa na inyong kinabuhi aron ako padayon ako diri sa ako ang gipangbuhat sa akong pagpaningkamot kay makita lang sa siguro kung unsa ka maayo sa Ginoo nga grabe kay ang grasya nga gibuhos nako karon. Pasalamat ko gihapon ninyo bisag negative inyong gidalit sa akong kinabuhi kay of course kinahanglan man ta nga pukaon pod aron pod makamatata aron pod mapadapli na nato ang negative ba sa tuang kinabuhi aron di ta matakdas di malas. So mo to siya. Mapasalamaton kayo ko. And that is all. Daghang salamat for watching. Don't forget to subscribe my new YouTube channel, Kabingka Official. Daghang salamat!